up guys? Welcome back sa tuwa nga channel. It's me Jeff, your Bisayang bartender. Sa today's video guys, tuluan ta mo unsaon paghimo ang atuang powerful nga kamunggay into a classic cocktail. So magkuha sa tag mga ingredients, unsa pa imong gipaabot? Let's go. Welcome back. Kompleto na to ang ingredients. Nanatay kamunggay, nanatay bacardi or sa tuwa pa tanduay ni siya. Natay grenadine or strawberry syrup, pwede sa ni siya. Alternate sa strawberry syrup, natay Sprite, natay calamansi, natay simple syrup o ice. So, start na ta. Guys, first step, i-prepare na to ang baso guys. Highball glass. Unya guys, atong tug-on ang atuang kalamansi. Upat ang kalamansi guys. Tug-on na to guys. Unya guys, atong isunod ang Bacardi Superior or Tanduay. 45 ml ni siya guys ha. Kani siyang gamay, 30 ml ni siya. Unan lang mo siya o 15 ml or half. Sunod guys, imuhang isunod ang simple nga syrup or sugar. 30 ml gyapon siya guys. Unya, utangan nimo siya og ice. Next nimo guys, ang iyahang 10 ml nga strawberry or grenadine syrup. Next guys, ang imo siyang itap og 60 ml na Sprite. Kunya, ay mo kalimot ang ato ang kamunggay, pinaka-powerful sa tanan, magkuha ta ko sa kapala. Ato ni siyang ipakpak kay para ang iyang baho mugawas. Mura ni siya og mint leaves. Diba? Gamit ang straw guys, atong i-stir. Tapan na itong additional gamay na Sprite. So guys, mauna na siya. Garnishan lang na nato siya og calamansi og atong mahiwaga nga kamunggay. So guys, mauna na siya ang atuang version sa mojito, Bisaya version. So guys, ato ng tilawan.
Grabe ka refreshing guys. Promise. Walay halong joke. Lami kay siya nga cocktail guys. Promise. You should try this at home. Di mo magmahay, lami kay siya. Amazing. You should try this guys. Bisaya version sa tumuhin. So guys, thank you for watching. I hope nga naamoy nakatunan o I hope nga manguha or mangayo na mugsugod sa inyong mga kasilinganan diha o kalamansi o kamunggay para i-try ang ato ang version sa mojito. Guys, subscribe ato ang channel, click the notification bell og daghang salamat. Pero ayaw mo kalimot, always remember, dili magpalabi og tagay, amping pa kinakanunay kay ang kinabuhi jutay. Bye-bye.